Hello, mga igsuon, maayong gabi katong tanan sa mga Don Rosarians, mga Marian Devotees, ug sa tanang mga viewers karong gabi una. So karon nagpadayon kita sa tong topic ika-fifth steps kining poverty and detachment. So ato ning ipadayon bato na sa tanan mag-ampo sa kita. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. Amen. Let us pray. O God, who taught the hearts of the faithful, by the light of the Holy Spirit, grant that by the gift of same Spirit, we may be always truly wise and ever rejoice in His consolation, through Christ our Lord. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So, mga igsuon, si Kristo, anaa kaniya ang tanang grasya, ug nagmando siya sa tanan, ug siya dungganan, ug nagbuhat sa tanan dinhis kalibutan, apan gisalikway siya sa mga katawhan, bisan gani sa iyang kaugalingon, lungsod sa Nazaret, wala siya dawata. Sa kinabuhi ni Kristo, sa dinhi pa sa kalibutan, puno sa kakabos. Gitamay siya, gibiay-biay, ug gisalikway. Mga igsuon, pangutana, ngano man ang kinabuhi ni Kristo, sa dinhi pa siya sa kalibutan, nga diin gibiay-biay siya, gitamay, gisalikway, nga Ginoo man unta siya. Naani ang tanan, ug siya nagbuhat sa tanan. Ngano man, igsuon tungod iyang gipakita ang iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan sa pagkakabos. Kay tungod siya igsuon ko nga mahimo siyang ehemplo sa mga katawhan. Ug ipakita niya ang kinabuhi nga he humble himself, nagpaubos siya pag-ayo. O yang ipakita sa mga katawhan ang kakabos ug mao kini ang dalan padulong sa langit ug mao kini ang kaluwasan. Nga iyang ipakita ang iyang kinabuhi sa dinhi pa sa kalibutan nga kabos, panday, o iyang amahan, si Mama Mary, kabos. Ngano iyang ipakita kanato? Kay tungod alang sa tong kaluwasan nga kita musundog usab sa iyang pagkakabos. Pamalandong, ato kining pamalandungan, igsuon, nga ang kaluwasan, kining kaluwasan ato lang kining makabot nga diin atong ipunting ang atong duha ka mga mata diha sa kinabuhi ni Kristo. Nga diin siya nagpakakabos ug si Kristo nagpaubos. Ug sa atong kinabuhi unta usab nga kita magpakakabos ug kita magpaubos. If we read in the Bible, Colossians chapter 3, verse 12, matod pa sa pulong sa Ginoo. Kamo ang katawhan sa Dios, gigugma kamo niya, o gipili aron maiya. Busa, kinahanglan nga magmaluluyon kamo, kinahanglan magmahigugmaon kamo, ug kinahanglan mapainobsanon ug maaghop ug mapailubon.
So ato ning pamalandungan sa atong kinabuhi. Nga sa kinabuhi ni Kristo siyang pagaginoo, so bisan pa anaan niya ang tanan, but iyang gipakita ang iyang kakabos. Ug dinhis kalibutan, igsuon ko, si Kristo nagsulti kanato nga unta ato usab batunan ang iyang mga bertud, ang iyang pagkamaluluyon, ang iyang pagkamagihatagon, ang iyang kamahigugmaon, pagkamapailobon. Mga igsuon, according to Saint Jean Chantal, usa siya ka Santos, nga mingon siya, the more worthy we think ourselves of some office or employment, the less worthy we are to have it. For show that we are lacking in humility, which be our best qualification. Sabi ni Saya pa, labaw pa katakos paghuna-huna sa atong kaugalingon, sa usa ka katungdanan o sa buhat sa atong pagkaanaa. Jutay ra ang atong katakos para atong mapakita nga kulang ra gayud ang atong pagpaubos, nga diin mao kini ang labing maayo nga atong gikinahanglan. So mga igsuon ko, sa atong kinabuhi nga Kristohanon, ang labi di ang gikinahanglan kanato mao gayud ang bertud sa pagpaubos. And the foundation of all virtues ang pagka mapainubsanon ang pagpaubos. Tinuod sayon kay ni pagsulti atong word paubos apan lisod buhaton. Mataginahanglan kita igsuon ko, no, panabang sa Mahal Birhen Maria. Naginahanglan kita sa kaluoy sa Ginoo nga unta ato kining ma-acquire kining mga bertud nga diin mao kini qualification nga gikinahanglan sa atong espirituhanong kinabuhi. Atong pamalandungan sa atong kaugalingon nga labing maayo atong makita diha sa atong isikataw, igsuon ko mao ang atong pagka mapainubsanon ang bertud sa pagpaubos nga din ato kining katungdanan sa pagbuhat niini. So kinahanglan ato gayud ining buhaton. Dili lang kay kutob diha sa pagsulti, no? Kundili aksyon ang gikinahanglan. Nganong ato man kining buhaton ang bertud sa pagpaubos. Ug atong hunaon sa atong kaugalingon nga isip usa ka katungdanan sa pagbuhat. Nganuman, igsuon ko, ato kining buhaton ang bertud sa pagpaubos, ang atong hunaon sa atong kaugalingon, ug sa atong hunaon isip usa ka katungdanan sa pagbuhat, kay tungod aduna kini saad. So unsa man day saad sa Ginoo kung ang tao magpaubos? Kung ana atas pagkamapainubsanon dunay ganti ang Ginoo. So unsa may saad niya? Igsuon ko, walay lain ang saad sa Ginoo, ang saad sa Dios kanato. Walay lain kundili ang kinabuhi ug kalipay nga walay katapusan. Sumauni igsuon ang ato kining paningkamutan. Igsuon pamalandungan nato nga kining kinabuhing espirituhanon dili gayud makita apan sadto si ang katawhan karon gipangapkap kanunay giatiman kundili ang mga butang nga makita. Matud pas Ginoo, ang mga butang nga makita dili mo hatag og kinabuhi nga dayon. Apan ang mga butang nga dili makita mao kanay mo hatag og tinuod na kinabuhi. If you read in the Bible, Matthew chapter 5 verse 5, matud pas pulong sa Ginoo, bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad sa Dios. So sa ako nag-ingon sa unahan,
nga ang Ginoo aduna gayoy saad. No? Diha nga si St. Vincent karapa usa ka santos, si St. Vincent usa ni ka Society of Jesus, no? Yang congregation. So mibisita sa iyang amigo nga masakiton. Og nagpatabang ang iyang amigo sa pagpaampo nga maayo siya o maayo siya sa iyang balatian. But mitubag si St. Vincent. Mingon ang usa ka santos nga dili sa ingon nga dili ako matinumanon sa akong gugma diha kanimo. Karon nga naa ka sa estado sa grasya, ang Ginoo nagtawag kanimo sa sunod kalibutan kay tungod nagtinguha siya sa imong kaluwasan. Mga igsuon, ug ato ning pamalandungan sa gisulti ni St. Vincent usa ka santos nga diha di ay sa mga balatian sa atong mga kasakitan ang Ginoo nagtawag kanato diha sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang kinabuhing walay katapusan ug sa mga sakit mga balatian nga atong nasugatan anaa kita sa estado sa grasya. So pagkanindot di ay kung anaa ta sa mga kalisdanan, anaa ta sa mga balatian ug mga kasakitan, kita anaa sa estados nasa state of grace. Grasya di ay kini. Para nato murag punish kita, no? Apan sa mata sa Dios dako kay ni nga grasya. Mao nang karong na may mga balatian, karon ay daghang mga problema, no? Ato nang nasugatan ang daghang mga pagsulay sa kinabuhi. Pasalamat sa Dios kay kini di ay nga atong naangkon ning daghang mga kasakitan, mga problema, dako kining grasya sa Ginoo. Ilabi na nga anaa sa balatian. Nga diin kining mga kalisdanan nga atong nasugatan ato kining ipahiusa ngadto kang Kristo sa makasakitan ni Kristo nga pinaagi sa atong paghalad atong maangkon ang kaluwasan. Mao ni igsuon ko. So sunod ni ini mao ang true detachment nga ang tinuod nga pagbulag gikan sa tao nga wala magpasabot igsuon nga dili kita may gugma kanila sa usag-usa, no? But it means, no, ang kahulugan ni ini nga ang atong gusto atong ipasubay sa kabubuton sa Ginoo aron sa pagpahimuot ngadto kaniya, no? So kini di atong gusto ato gayud kini nga ipatukma o ipahiuyon sa kabubuton sa Dios. O sa duha ka kinaiyahan o tinuhuan nga gipahamtang ang atong katungdanan diha sa paghigugma sa atong mga ginikanan, sa atong mga kaparintihan ug sa atong maghatag, no? Apan kining maong gugma mahimo kining lagda ug ang dili maayo ang daotan kinsa modala kadto sa pagpasakit o makapahatag og daotang buot sa Ginoo ug mao kini ang makapugong o makasanta sa kalambuan sa diha sa bertud sa iyang kinabuhi. So mga igsuon ko, ang makasanta di ay o makapugong sa kalambuan sa atong espirituhanong kinabuhi, igsuon kining mga daotan, no? So daotan ta kuna-kuna, no? Mga daghang mga vices, mga daotan, no? Mao dinhi mo pugong, no? Sa mao ni makasanta pagpugong sa kalambuan. Ngayon mo grow ang atong spiritual life. So masanta kini, mapugngan pinaagi sa mga daotang binuhatan. So daghang mga Kristiyanos karon mga igsuon
nga di kahimo og dagkong mga kalambuan sa ilang kinabuhi o sa dalan ngadto sa kahingpitan nga diin sila gawas nun ug gikan sa tanang kalibutan ang diha sa pagbati apan tungod sila nagpalambo sa hilabihang pagbati diha sa ilang kasing-kasing ug dili sila gusto mobiya ngadto sa pagpahimulag sa mabutang ug sila nagpadayon sa pagbangutan o di sa kasub-anan sa ilang kahimtang nga walay usa ka lakang ngadto sa pamaagi sa hiyas o sa bertod. So, unsa may pasabot niini? No? Nga atong pamalandungan nga atong ipakadak-an ang atong kasing-kasing sa pagkawili, no? Sa mga butang kalibutanon. Murag ma-attach gyapon ka sa kalibutan. Ug kini nagpadayon hangtod karon. Ang mao nga naghari sa atong kasing-kasing ug hunahuna nga mao anaa nato ang mga kasub-anan. Ug sa atong kahimtang karon wala kita mangita og mga pamaagi nga atong makuha kining mga bertud ug hiyas nga gikinahanglan sa atong kinabuhi. So kini di ang mga bertud o kining mga hiyas gikinahanglan kini sa atong kinabuhi nganuman kay tungod mao kini makahatag kanato og kaluwasan. Mao kini makahatag kanato og langit. Dili ang gifts, dili ang gasa. Ang makahatag og kaluwasan mao no kining mga bertud, mga virtues. So atong paningkamutan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga ato kining maangkon. So atong iampo sa Ginoo kung nakaangkon man si Mama Mary sa mga bertud sa Ginoo, sa Dios, igsoon ko kita usab ato ning maangkon diha sa atong pagpaningkamot. Ang pagpaningkamot ra gyud igsuon ko. Maoy kipangayo sa Ginoo ang pagbuhat ug mga maayo. As human as we are, yes, kita masayop, kita doon natin makakuyangan, mat ang Ginoo igsuon ko nagtawag kanato kanunay sa pagduol diha kaniya ug nagdapit kanunay nga kita iyang paambiton sa iyang mga bertud nga diin may makahatag kanato og kaluwasan. Ato ning pangitaon mangita kitag mga pamaagi, no? Nga ato ning ma-acquire kay maugayod kini ang gikinahanglan sa atong kinabuhi. Si Saint John of the Cross, usa kini ka santos, miingon siya, a soul that is attached to any creator will never attain perfect union with God. No? To any that is attached to any creature will never attain perfect union with God. Matod pang St. John of the Cross. Even though that soul possess me other virtues, si St. John of the Cross, no? Miingon siya. Ang kalag nga nawili o nahigot ngadto sa mga butang o binuhat, dili gayud makadangat o dili makakabot sa hingpit nga pakighiusa diha ni Kristo. Sa ito pa mga igsuon ko, dili nato makabot ang kahingpitan diha sa itong pakighiusa kang Kristo kung kita nahigot o nawili kita nini mga butang, mga binuhat, mga butang dis kalibutan. So dili kita kakabot og hingpit nga pakighiusa kang Kristo, no? Ang
kun dili ni masabtan, no, ang kini nga kalag nga ang pakighiusa ni Kristo, no, mauman ang kaluwasan, mauman ang pagbalaan, ba't kinahanglan kini paningkamot kanunay, no? So ang tao di ay kung anaa pa ang iyang kawili sa mga butang o na-attach pa siya sa mga biduhat tining kalibutana, no? Ito pa, meaning to say, no? Ang tao nga anaa na-attach pa, no? Sa mga binuhat o sa iyang amahan, inahan, anak, igsuon, o sa higala, sa kaparentihan, no? Matud pas kinudili gayud siya mahiusa ngadto sa Ginoo. Kana bang nangalagad tas Ginoo nya di murag attach pa kaayo ta, no, sa atong mga minahal ni kinabuhi. So matud pas Ginoo di gyud ta angay kaniya, no? Bisan lang kana nga kalag ug mahuptan niya ang daghan pang lain nga mga hiyas o mga bertud, bisan sa mga gagmayng butang, no? Like for example, kana bitang usa ka langgam nga imong gihigtan, no? Dili gini siya makalupad kun dili kini maputol iyang higot, di gyud siya makalupad. So sad to see, ano? Nga daghang mga kalag nga ilang nahuptan ang ubang mga bertud ug daghang mga grasya, no? Daghan sila mga grasya apan wala gayud makadangat sa hingpit nga kahiusahan diha sa Ginoo, no? Nganuman kay tungod wala man sila kadasig sa pagbiya bisan sa mga gagmayng butang nga diin maoy nakahigot kanila. So unsa man ang mga ginagmayng butang nga wala pa mabiyae, no? Nga nakawili, no, na murag attach gihapon ta. So unsa man na nga mga butang, no? Atong pamalandungan nga ang mga butang nga na-attach ta diha labaw tanan diha sa atong anak, no, sa atong pamilya o attach sa panginabuhi nga unta ang tanan, no, ihalad sa Ginoo, itugyan nato diha sa Ginoo. Ug ang tanan nga gikinahanglan sa usa ka manggihatagon nga kakugi, no, ug paningkamot aron sa pagputol sa higot nga nabugkos kanila nga mao kini makahimong babag ngadto sa ilang kalipay. So atong pamalandungan igsuon nga kining langit nga atong ginadamgo nga kita gusto mo sulod niini, nagkinahanglan kini og paningkamot. Nagkinahanglan kini og kakugi. Kay dili pwede makasulod ang tao dito sa langit kung anaa panimo ang pagkatapulan. Ug ang kining pagkatapulan mao kini mahimong babag ngadto sa kalipay nga iyang kabuoton o kitang tanan naningkamot sa pagkabot niini. Kitang tanan, no, nagdamgo atong ginadamgo nga ato gayud ning makabot ang kalipay nga walay katapusan. So mga igsuon ngadto sa hingpit nga pakigiusa diha sa Ginoo o sa pag-abot sa kahingpitan sa paggiusa diha sa Ginoo, gikinahanglan mga igsuon ko ang hingpit
nga katumanan. Ang katumanan sa pagpahimulag gikan sa mga binuhat. So, igsuon, gikinahanglan, yan mandatory kini, nga kinahanglan ang hingpit nga katumanan sa pagpahimulag gikan sa mga binuhat. So, atong i-detach, no? Atong ipahimulag gayud ang atong kaugalingon. Nganuman, aron ang atong ginadamgo matuman kini atong madawat nga walay lain kundili ang kinabuhi nga walay katapusan. Atong hingpiton sa atong kaugalingon ang pagsalikway sa mga butang kailibgon. Nga unta hingpit ang atong pagsalikway. Nganuman daghan maghapon kita nangalagad sa Ginoo apan dili hingpit ang pagsalikway sa mga butang kalibutan. So wala gyud totally nga iyang i-surrender, no? Meaning atong ihalad si i-surrender sa Ginoo. Ug sa atong kaugalingon kinahanglan isalikway ang pag-attach sa atong mga higala, sa atong pamilya o sa tanan nga binuhat. Sumo na gisugo sa Ginoo nga atong i-detach, nga dili ta ma-attach. Atong Ginoong Hesus nagsulti kanato nga kinsa katong nawili, no? Nawili pa siya pag-ayo sa iyang mga kaigsuonan, sa iyang kaparentihan, dili mahimong akong tinun-an. So kana ding attach pa ta, no? Gas mga mahal na tos kinabuhi, dili kita mahimo nga iyang tinun-an. No? Nganuman, kay tungod mahitabo kini nga ang kaaway sa atong kalag maora ang atong kaugalingong pamilya, atong igsuon, atong kaparentihan. If you read in the Bible, igsuon ko, Matthew chapter 13 verse 36, matud paspulong sa Ginoo, ang labing mangilad nga kaaway sa tao maora ang sakop sa iyang panimalay. Tinuod ba ni? Yes. Daghan karon pamilya nga wa na nagkasinabtanay. Igsuon batok igsuon, asawa batok bana, bana batok asawa, amahan batok anak. No? Igsuon ato ning pamalandungan. If you read in the Bible, Matthew chapter 10 verse 34 to 35, ang pulong sa Ginoo nagaingon, ayaw kamo paghuna-huna, nga mianhi ako, aron pagdalag kalinaw. Matud pas pulong sa Ginoo. Ang gidala ko kundili espada. Mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babayi ug ang ilang inahan, ug mga umagad nga babayi ug ang ilang ugangang babayi. So, unsa may ipasabot? Unsa may kaingon ta nga ngani si Jesus ang karon pagdalag kalinaw. Apan nganong dili man kalinaw? Ngano man ang pagbahin-bahin man. Ngano man nga dunay division diya sa family. Ngano man. Unsa man ipasabot ni ini. Igsuon ko diha sa pamilya, no? Wala sila motuon ni Kristo. No? Ug ikaw mituon ni Kristo. Ug sa imong bahin moingon ka nga musunod ko sa imong pagtuo. Musunod ko para adunay kalinaw. So which is wrong? Sayop ka na. Nga musunod lang ka sa ilang pagtuo, bisan dili tinuod nga pagtuo, aron lang dunay kalinaw. Igsuon ko,
sa pagsunod ni Kristo, dili nato i-compromise ang atong pagtuo. No? Sa pagsunod ni Kristo, dili nato i-compromise ang atong faith. Stand yourself. Barog sa imong kaugalingon. Dili nimo ipahiuyon ang imong kaugalingon ngadto sa tao nga walay pagtuo. Akong usbon, dili nimo ipahiuyon ang imong kaugalingon ngadto sa tao nga walay pagtuo. Kay para nimo ako lang ipahiuyon akong galingon para nay kalinaw among pamilya, so dili pwede. Dili nimo i-compromise ang imong pagtuo. No? Kung ikaw tinuod nga sumusunod ni Kristo, no? Mubarog gayud ikaw. Sumubarog kita. Ang pag-abot sa Ginoo adunay pagbahin-bahin. No? Ang pag-abot sa Ginoo bisan sa imong pamilya, sa imong mga amiga, adunay panagbangi, no? Tungod sa tinuod nga pagtuo diha sa Ginoo. Dunay family nga ang iyang amahan born again Christian, ang asawa Pentecostal, iyang mga anak Katoliko. So unsa may mahitabo, no? Adunay panagbangi tungod sa tinuod nga pagtuo nimo diha sa Ginoo. Kung aduna kay tinuod sa pagtuo sa Dios, dili gayud ipahiuyon atong kaugalingon ngadto sa tao nga walay pagtuo sa Ginoo. Sa akong gingon unahan, kinahanglan nga mubarog gayud kita diha sa atong pagtuo. Kung kita, mga igsoon, mubarog sa atong pagtuo, mahimo nimong kaaway ang imong anak, imong igsuon, imong asawa, imong mga higala. So, pinaagi sa atong pagtuo nga kita mibarog, nga wala to i-compromise atong faith, ato gayud masugatan ang daghang kalisdanan. No? To the point nga ikaw biyaan sa tanan. Ingon anak kana igsuon ko. The same with Christ. Nga diin mibarog sa siyang pagtuo. So, si Kristo, bisan sa pagwali niya sa mga mensahe nga iyang ipadayag ang tanan, i-reveal ang tanan, daghan gyapon wala mo to kang Kristo. Bisan gani siyang kaugalingon nga dapit sa Nazaret, wala siya tuhui. Ingon ani usab kita. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo, sa atong pagtabang, sa pagsabwag sa pulong sa Ginoo, igsuon ko, imo gyud masugatan, ma-encounter nimo ang daghang kalisdanan. That's why akong usbon sa pag-ingon diha sa balaang kasulatan nga ang Ginoo nagsulti kanato, Matthew chapter 10 verse 36, nga ang labing mangilad nga kaaway sa tao maora gayud ang ato mga sakop, no? Naa sa pamilya, as panimalay. Si Kristo igsuon, naghatag siya kalinaw kanato. Ug siya ang tuburan sa kalinaw. He is the source of peace. Tuburan sa kalinaw. Ug kining peace, ug kining kalinaw nga atong ma-acquire, ato lang ni ma-acquire kung anaa kita sa Ginoo. Kas labing tinuod, kung walay Ginoo sa kinabuhi, samok kayod. No? Si St. Charles Borromeo mingon, no? St. Charles Borromeo said that as often as he visited his relatives, he returned less zeal for the glory of God. So sabi ni saya pa, kanunay siya mobisita sa iyang mga paryente. No? Apan, iniguli niya
kulang ang iyang kadasig para sa kahimayaan sa Ginoo. Nganuman kay tungod daghan sa iyang relatives nga muupos kaniya. Sa lang gipangutana si Father Anthony Mendoza, no? Nganuman nga dili man ka mo bisita sa imong pamilya, padre, no? Nganong dili man? Matud pa ni sa usa ka pari nga di ko bisita kay tungod, no, sayod ako nga diin ang mga matinuhuon sayon ra sa pagwala, no, sayon ra ang pagwala sa espiritu sa pagtakod sa Dios taliwala sa mga kaparintihan. So dunay division. Usa ni nakadlaw nga si Venerable Joseph Carciuto, no? Bibisita sa iyang parinti. Nga kinsa kanunay naguol sa kamatayon sa iyang igsuon. So, iyang gihupay. Ug miingon siya kanila, atong ibubo kanila para sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Nga kinsa atong amahan, atong igsuon ug atong esposa. So unsa may bot ipasabot niini igsuon. Kay tungod, no, sa pagkatawhanon, no, murag ma-emosyonal kita. Murag mapokus kita, no? Sa kamatayon sing igsuon, apan miingon niingon si Venerable Joseph, niingon siya nga ato hinuoning ibubo ang kamatayon diha sa kamatayon ni Kristo, no? Ang atong amahan, atong igsuon, atong esposa. Muni atong pamalandungan mga igsuon nga kinsa nag-antos og namatay si Kristo tungod siyang gugma alang kanato. So itong pamalandungan ang iyang kamatayon, no? Nga dili ta igsuon ko ma-attach. Sometimes bitaw kanang atong makita bitaw nga dunay mamatay, no? Murag magsigin lag hilak, no? Mag-uol kanunay. So ako man siguro na istorya ninyo, I have a friend nga iyang sister nga dito sa Amerika nga diin namatay ang bana, wala sila anak niya, iyang bana buutan kayo niya, badi-badi dyan ni sila, usan niya nakadlaw kikuha sa kinang kinabuhi siyang bana, but wala siya kadawat for how many years, no? 3 years siya nakaantos, tuwa siya kanunay sa sementeryo, instead mo adto siya sa simbahan, mudangop siya sa Ginoo. So sana na ka gabi gipadamgos siya sa Ginoo nga ako ang Ginoo ang tagyas kinabuhi ug duol diri kanako na ako sa templo kay instead mo simba siya mo tug simbahan mo adto na sa sementeryo, no? That's why ato ning pamalandungan mga igsuon kung sa tong parinti igsuon pamilya kung kuhaon na ang kinabuhi nga dili unta nato pakadak-an kining kinabuhi dinis kalibutan. Atong pakadak-an ang kinabuhi nga espirituhanon, no? O mga igsuon isundog nato atong kaugalingon sa kinabuhi ni Job. Unsa may kinabuhi ni Job? Diha nga miabot ang kamatayon siyang mga anak ug miingon siya sa dakong pagpaubos. Matud pang Job, ang Ginoo may naghatag, ang Ginoo may mukuha, daygon ang ngalan sa Ginoo. Apan kita magsige matag hilak, magsige matag kaguol, no? Igsuon kung ato lang isalig ang Ginoo, yes, of course, atong pagkatawhanon, but kung ato ni isalig ang tanan sa Ginoo,
kuhaon sa Ginoo atong mga kaguol. No? Hupayon ta niya kung kita mo duol diha kaniya. No? True story ni siya, no? In the year 1624, the son of Pius, no, usa ni siya ka Japanese, was condemned to death. Hukman siya sa kamatayon. Ug kining batanong lalaki gikuha sa iyang diha sa iyang inahan. Ug misulti siya ngadto sa iyang inahan. Ug miingon siya, "Minahal kong inahan, miabot na ang takna. O sa dugang panahon nga ako nagaampo sa Ginoo, ug karon ako mamatay na. Ug pasaylua ako, inahan. Hatagi ako sa inahanong panalangin." Then, kining usa ka batanong lalaki miluhod siya ug yang nadawat ang inahanong panalangin. Ug gikakos siya sa iyang inahan ug miingon ang inahan, "Minahal kong anak, manalangin kanimo ang Ginoo ug hatagan ka sa Ginoo og grasya. Ang grasya sa balaang kamatayon. Sakit sa kong kasing-kasing nga mawala ka kanako. Apan ako nahupay diha nga ikaw mamatay para kang Kristo. Nga Ginoo manalangin kanimo sa walay katapusang panalangin nga kining dakong grasya nga iyang gihatag kanimo." Ug gikuha ang batanong lalaki sa mopatay kaniya ug ang gidawat ang kamatayon. So mga igsuon ko, unsa kanindot, no, nga ehemplo nga ang panagbulag gikan sa igsuon ug sa iyang nga ginikanan. Nga andam siya pagdawat sa iyang kamatayon. Apan pangutana, andam na ba kita modawat sa tong kamatayon? Kung kuhaon na kita sa Ginoo, andam na ba kita mo atubang sa hukmanan sa Ginoo? So mga igsuon, ang Ginoo kanunay nagsulti kanato nga kinahanglan mangandam ta kanunay. Aron sa panahon nga kuhaon ta niya, andam usab kita mo atubang sa hukmanan. Mga igsuon ko, bisan mga binyal sin, mga ginagmayng sala, di ta kasulod sa langit. Matod pas Ginoo. Ang pagsulod sa langit, hingpit gayon. Walay sala. Bisan usa ka tuldok nga mansa sa tong kalag, di makasulod sa langit. No? Muna nga, mga ito sa Ginoo ni ini, nga unta nga sa panahon sa kamatayon nga iyat ang andamon. Ilabi na, nga kita nagdibusyon sa mahal nga Birhen, nagdibusyon kang Ma'am Mary, nga unta, igsuon ko, andam kita kanunay. So, resignation to God's will, nga ang pagpaubos, ngadto sa kabubuton sa Dios. No, kinahanglan magpaubos ta. No? So, sa kabubuton sa Dios, God's will, ang panagbulag, o ang pagdetach, mga igsoon, nagkinahanglan kini kanato. No? Nagkinahanglan kini sa pagsunod ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Diha sa pagkawala ngadto nga kinsa magamit o mapuslanon sa atong espirituhanong pangilabot. Diha sa pagtan-aw sa masantuson nga kalag o makanunayon sa pagtugyan sa iyang matinuoron nga sayop pinaagi sa iyang gusto sa pagpaubos ngadto sa pagbuot sa balaang pagpangandam. So igsuon ko, diha des pagtan-aw, no, kaning kalag
nga santuson kanunay magtugyan sa tinuod gayud sa iyang kaugalingon, magtugyan sa iyang mga sayop, no? Pinaagi siyang gusto ang pagpaubos ngadto sa pagbuot sa balaang pagpangandam, no? May tungod sa yang pari kanang tigpagkumpisal kadun ta hospital director nga dili ang pari ang tigpagkumpisal kon dili ang Ginoo nga may muhimo nato nga balaan. So ang kining pari nagrepresent lang kini sa Ginoo, no? Di pinaagi diha sa kumpisalanan ang Dios ang Ginoo makapasaylo gayud o ang pare makapasaylo gayud og sala nga di nagrepresent siya kay Jesus, no? So ato ning tuhuan kay daghan karon mga tawo nga dili mo tuon ining kumpisal kay matud pa ang pari makasasala, no? Dili kumukumpisal, daghang dili mo tuon ni wasla kay balo ang sacrament of confession mao gayud na ang makapapas sa sala, mao gani makapasaka nato sa langit. Ug sa diha nga iyang gihatag sila kanato, siya nagtinguha kanato sa pagdaog, pinaagi siyang balaanong pagpangalagad diha sa pagbuhat sa atong konsensya. Sigsuon ko, ang konsensya grasya kini nga kano kanay ka makonsensya labi na sa panahon na kita masayop, na kita makasala. We are all sinners as human as we are, no? Na konsensya. So atong sultian ang Ginoo, igsuon ko. Atong sultian si Kristo nga Lord, imong gihatag ang imong pagbulig, imong pagtabang kanako, Ginoo. Ang imong pagbuot may matuman, Ginoo. Ang imong pagbuot may matuman ug umari ka kanako, Ginoo, aron sa pagtabang o sa pagtudlo kanako. Unsay akong buhaton kanimo? So makiistorya ta sa Ginoo. Ikaw, Ginoo, ang nagtudlo kanako nga kinahanglan ako mahimong matinud-anon diha kanimo. So atong iampo sa Ginoo, mga igsuon ko, kanunay atong iampo nga mahimo kitang matinud-anon. Kay diha sa pagpangalagad sa Ginoo, diha sa pagsunod sa Ginoo, anaa usab ang atong kaaway magsunod-sunod kanato. Babagan ta kanunay. Muna itong pamalandungan sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Si Kristo mao ang tinuod nga kahupayan. So sa panahon nga atas kagul-anan, siya gayud ang muhupay kanato. No? Siya gayud ang muhupay. Ang tinuod nga magtutudlo. He is a teacher. Siya nagtudlo kanato. Sa balaang kasulatan, iyang gipadayag na ang tanan. Kitudluan ta niya unsaon pag-atog langit. Kitudluan ta niya unsaon pagbalaan. Ug ang tanan iyan ang gitudlo kanato. Ug si Kristo ang tinuod na gugma. O siya lamang, mga igsuon, ang tinuod nga gugma sa atong kalag. Nga unsa kadako siyang gugma alang kanato. Nga unta usab atong tugbangan o gugma. Ang gugma sa pagkamatinud-anon diha kaniya. Ang gugma sa pagbuhat diha kaniya. Kay ang kaluwasan, igsuon ko, pinaagi sa gugma, mubuhat kita. Kay kita nahigugma man. Ug labas sa tanan, kinahanglan atong ipahimulag gikan sa atong kaugalingon nga kini gikan, no, sa atong kabubuton. O kining kabubuton atong ipahiuyon sa kabubuton sa Ginoo. Kinsa siya nga makibalo sa pagbuntog
sa iyang kaugalingon. O sayon ra kaayo sa pagbuntog sa tanang kalisdanan. Atong buntugon pinaagi, no, sa kaluoy sa Ginoo, sa pagtabang sa Ginoo kanato. Ato ning pamalandungan igsoon ko, if you read in the Bible, Matthew 16, chapter 16, verse 24. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon. Ug kita gusto nga mahimong disipulo ni Kristo, no? Kinahanglan hikalimtan atong kaugalingon. Deny yourself. Deny ourselves. No? Pas-ano niya ang cross ug mosunod siya kanat. Mosunod siya kanako. So, akong usbon, Matthew chapter 16 verse 24, unya miingon si Jesus sa mga tinun-an, ang buot may mga akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, ug pas-ano niya ang iyang cross, ug mosunod siya kanako. Mga igsoon, ang kahugpungan sa tanan nga kinahanglan nga mabuhat kita aron mahingo kitang balaan. So, ang pagsantos des tong kaugalingon, ang pagbalaan sa tong kaugalingon, kinahanglan dunay aksyon. O tayo sa San Pablo, miingon siya nga ang pagtuo nga walay buhat, patay kana siya. So, gikinahanglan ang atong pagtrabaho. Nga, kinahanglan hikalimtan atong kaugalingon. Kinahanglan nga mupas-an kita sa tong cross. So sa atong formation, balik-balik lamang nga atong cross, wa pure lain nga naara gyud sa suod sa pamilya. Sometimes atong mga anak, sometimes atong bana, o sometimes atong best friend, o sometimes atong kasilinganan. So, ngano gi-allow mes Ginoo, gitugot man sa Dios nga kinahanglan atong pas-anon ang cross, kini atong mga cross. Mao nga gipakita ni Kristo nga sa iyang pagkaginoo, iyang gipas-an ang cross. Ang cross na kahoy nga diin simbolo kini, no? Simbolo kini alang sa atong kaluwasan. Kay ang tao nga walay krus, wala kayo kaluwasan. Ang tao nga di mapas-an sa iyong krus, maglisod kayo pagsaka dito sa langit. Unang atong pamalandungan, igsuon ko sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi, nga ang langit dili sayon, no? Sigpit kini nga dalan nga atong pagalaktan, nga diin sa matag adlaw nga tanan nga kita naning kamot niini aron makasulod niining sigpit nga dalan. So mga igsuon, atong iampo sa Ginoo nga unta kita makalahutay, bisan pa taliwala sa pandemic karon, taliwala sa itong mga kalisdanan, sa kalisod, sa panahon, igsuon ko, atong pangayoon sa Ginoo ang grasya. Mao ang paglakutay ug ang pagbalaan sa atong kinabuhi. So mga igsuon, ating 1 hour na, Anita Kutob. So next topic na to, no, chastity. Mao nga ato ning tagaan o kahigayunan kining atong formation, kay usa ka oras ra man gyud ni siya, nga unta ato ning tagaag time sa pag-view niini, sa pagpamati niini, aron pinaagi ining pulong sa Ginoo, pulong sa Dios, nga
unta mulambo ang atong espirituhan ng kinabuhi. Nga unta mubuhat pa kita ug labaw pa sa gibuhat sa Ginoo. Kay iya kining gisulti kanang sa Bilang Kasulatan nga kita makabuhat pa mas labaw pa sa iyang gibuhat. So ato ning pangayoon sa Ginoo. Kay kun dili nato pangayoon, maglisod kayod kita. No? Matud pas Ginoo, wa gyud may mahimo kun ako dili magauban kaninyo. So mga igsoon ko, takan kaayong salamat nga unta kining mga pulong sa Ginoo nga mahitisok sa atong pagsatag sa makasing-kasing nga kita mubuhat kita, mutrabaho kita sa panahon nga tawgon ta simbahan, sa panahon nga tawgon ta sa tong community, sa pagtabang nga naa kita. Andam kita sa pagtubag, sa pagsanong. Karon pinaagi niini mao kini mudala kanato didto sa kinabuhi o ngadto sa kinabuhi nga dayon, kinabuhi nga walay katapusan. So ato nang iampo sa Ginoo nga Lord, tagaay ako grasya, ang pagbalaan ug ang pagsantos sa akong kinabuhi. Ug karon mga igsuon, atong iduko ang atong ulo, atong pamalandungan kini atong topic karon, poverty and detachment, nga unta kita makabuhat niini ug pinaagis panabang sa mahal nga berhin ug kaluoy sa Ginoo nga unta ato kining matuman. So atong iduko atong ulo, makampo kita atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amahan nung may kugmaon ug maluluyon, ug among mahal nga inahan Birhen Maria, nagapasalamat kami kaninyo sa mga grasya nga imong gihatag kanamo. Ang grasyas kalig-on sa among pagtuo, ang grasyas paglakutay, ug ang grasyas pagbalaan sa among kinabuhi. Ang Ginoo, ikaw magauban kanamo. Kaya dili kami kahimo ni Ginoo kun ikaw dili magauban kanamo. Kuyugi kami Ginoo sa panahon sa mga pagsulay sa among kinabuhi. Ug sa among kalisdanan mga problema, nakaginumulig-on kanamo. Tabangi kami kanunay, ilabi na sa pag-acquire niini, pagkuha ni mga bertud. Ang bertud sa pagkamigugmaon, ang bertud sa kamanghatagon, ang bertud sa pagkamanluyon. Aron pinaagi ni Ginoo nga unta amo gayud kining makabot ang imong gitanyag kanamo nga mao ang kaluwasan. Ang kaluwasan nga pagpiling kawas sa sala nga imo usab kami tagaag paglaom nga taliwala nining tanan karon ning pandemic, ning among kahimtang karon. Ginoo, tagai kami grasya, ang kalig-on kanunay sa among pagtuo kanimo, ang pagsalig ug ang paglaom diha kanimo. Busa Amahan, kining tanan amo kining giampo ug gipasalamatan pinaagi sa imong bugtong anak nga si Jesucristo uban sa balaang Espiritu, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoo, among pangayoon karon ang buhi ug way katapusang panalangin sa matag usa kanamo. Nga diin usab kami matulog nang mapahulay nga Ginoo, hangtod ugma sa buntag nga imo kaming pukawon nga unta kami kanunay anaa mutuman sa imong kabubuton. Ug salamat ning tanan Ginoo. Himaya samahan sa Anak, sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, ug sa walay katapusan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
sa mga igsuon maayong gabi katong tanan again ug sa mga announcement karon sa mga Don Rosarians igsuon, physical distancing, no, social distancing, and then dili mawala ang kining face mask, face shield, no, so social distancing. Ang ato lang karon lagang pangutana nga Sister Alin makasugod naman sa among Don Rosary sa giingon nako, no, nga mananghid ta sa tong pari nya sa tong barangay ug di sa mo sugot muubi ra gyud ta. Obedience is better than sacrifice. But igsuon ko ang instruction niini mao nga dili na pareha sa una, no, nga ang ato ni pagabuhaton nga ang tagbalay nga hatdan ni Mama Mary, so magbutang lang gyud og lamisa sa gawas ang atong prayer as may pultahan, so physical distancing, no, sa atong pag-ampo. Then after sa atong prayer wala ingon nga painit o naamo giandam, pwede ipadala na lang, no, mga grasya, so i-bring house. Then after sa prayer si Mama Mary pwede na isod sa inyong altar sa balay ug inigkuha ini ka sunod adlaw inigkuha, so si Mama Mary ibutang na sad no diya sa tibol sa may pultahan, no, dili na tang yung musod, but face mask, face shield, no, social distancing, physical distancing, so mao ni itong protocol karon. So padayon ta sa pag-ampo, no, kay madaog ta sa itong kaatbang, kay hadlukon ta, no, mawala ka ta. Igsuon ko, wa nay lain tang hinagiban o weapons against the devil, kundili kini ato mga pag-ampo, ang Santos nga Rosaryo. No, sa kulang gingon, ang Santos nga Rosaryo mao kini most powerful prayer kay tungod kinabuhi kini ni Kristo, kinabuhi ni Mama Mary ug gisummarize ang tanang ebanghelyo ni ining Santos nga Rosaryo. Busa padayon kita dili ta mahadlok. No? So ug uban pang mga announcement, no, ato aning minalo niya kay daghan na niya, I think next week or mo hatang taon niya announce lang unya ta nga doon na Zoom nga meeting unya sa mga leaders, no, ikan sa Dayos ug Palo, Dayos Maasin, Dayos ug Nabal, no, o sa uban pa nga mga diocese. So I think sa Butuan dugay-dugay na ta nga wala makaadto hangtod sa pandemic, so karon nagpadayon gihapon sa Butuan. So daghang salamat lang Mr. Carlos o sa tanang Don Rosarian sa Butuan. Thank you kaayo nga kita nakapadayon ining gisangon ni Mama Mary ng Santos nga Rosaryo. Ug diha sa Naval daghan usa ka salamat lang Michelle ni Irene, no, karon sa Dayos ug Palo Sister Delia nga at tabang sa tag-ampo karon ni Sister Delia kana usab siya sa balatian, no, pero ni Brad Bini, no, so ug uban pastong makaigsuonan, so daghan kaayong salamat.